naay nag-ingon nga vlogger na kuno ko dili kuno ko kabalo mag voice over. So karon atong paningkamutan nga atong madimao ni ang atong video nga mag voice over ta kay lisod baya jud sad mag voice over. Nagsakay di ay ko karon sa motor kay paingon ko sa Hinguog City. Nya wala ko nagdala sa motor kay sa tansya-tansya nako basin magabin-an ko nya ibilin ra nako diya sa atbang sa merkado basin binuangan na pod pareha sa una. Nya karon nakita nato ang press wheel kay ang press wheel diha man nahimutang sa atbang sa merkado pada ngaton pista na sa Balingwan maunang naa na pud sad daghan nagtulda-tulda diri na ay mga nagtinda sa ukay-ukay, mga sanina, kutsara, tinidor, mga plato, baso, nya mga tsinelas. Nya akong gignan si kuya nga diha ra ko niya ihunong duol sa terminal. Unya paingon na din ko manaog. Ani na kuya. Salamat ha. Salamat karon paingon ako sa terminal kay magbas raman ko. Usahay na ay biyahe Tricab paingon sa Hinguog pero kana rang time nga naay daghan pasahero. Nya kana siya nga bus orange ang yang biyahe na Balingwan to Cagayan ra jud. Nya ang akong sakyan karon kanang yellow paingon na siya sa Butuan. Nya kana siya guys dili na siya magpasakay ni Mio. Ang magpasakay ni Mio katura jud ang Pabama. Nya karon saka na ta sa bus. Nya kay daghan malagi pasahero didto ko sa pinakalubot. Nya nagyuntong bae nga okay ra ba daw kuno nga matandog-tandog ko kay guba ang lingkuranan. Akong giignan nga okay ra kay kung maghulat ta pud tag another bus malangan na sad ta. Unya nakabilib na ko guys kay ngano babae ang konduktor. Ako na huna-huna pwede siguro ko mag-apply og konduktor no kay ngano nahimo man gani niya. Ako pakaha nga dubli ang akong kusog, baji, lucky, bayot ug tumboy. Nya karon naabot na ta sa Hinguog, mana siya ang Hinguog Public Market. Unya dana time ang Hinguog kuan pa na siya anti-anti kay nalit ni nga upload kay wa man lagi dayon ako na edit kay kana laging magsakay ta sa bus nga naay sounds maunang akong gi kuan na lang voice over na lang jud sulayan nya challenge kay ni karon kay voice over. Unya nagdunggo na ta wala di ay nagdunggo na abot na jud ta no. So paingon ako manaog ana nya kay naa man lagi daghan pasayro mo kanaog pod. Unya nagsakay dayon ko og tricycle paingon ako sa akong tuyo. Ang usa pod sad sa akong gi anhaan diha kay magpalit ko sa pagkaon ni Mio kay nahutda naman lagi sa pagkaon ni Mio nya ang diri mago sa Balingwan kay naay pagkaon nga kuan naay pagkaon nga baligya para sa papi pero di man si Mio ganahan kay katong time nga gipalitan ako siya nagchururot man siya nagkalibanga siya ba nya wala siya nagangay nya nibalik jud ko dito sa katong akong gipalitan ni Agi nya kay nag traffic man lagi nag-stop sa tadana nya pagkahuman Ginoo ko Mio aya pag sinamot Ginoo ko na si Mio dani sa katripod naghambat-hambat sa hangir akong gipaduan-duaan sa iya ha nya paingon na jud ko na dito sa akong palitan sa bahog Golden Tail kuan veterinarian clinic kay mo check up man pud sad na sila diha sa kuan nga na ang mga dog nya naabot na ko akong gignan si kuya pwede ipatabok kuya kay di ra ba ko kabalo magtabok nga naidaghan kay sakyanan bitaw guys sa una hadlukan kay ko magtabok pero karon naanad-anad nako kay nakapuyo-puyo sad baya ko og syudad Panagsa aw dili di ay datong mga niagi pod nya naabot na ta dani sa Golden Tail. Hi, may hapon. Palit kog dog food Adult puppy. Papi pa siya. 3 months, pang 3 months. Kani siya kay gagmay ni Katong niagi na ko Coffee gipalit. nga puppy. Kani. Kani? Katong niagi wala na to Sa man to. Katong kani siya Kini siya mo? Chicken. Chicken flavor ba na siya? Meat mix ni. Kani? Beef. Beef ni no. Oh. Pang papi magyapon ni siya Oh, no. pang puppy ni siya. Kain na lang. Yara ka mo. Duha ka bukdan dam. Kani pila gyapon ni siya? Oh, 140. 140. Beef ni siya. Oh. Pang papi Pang gyapon ni siya. puppy No? gapon ni.
Okay, kana na lang dayon. Kanang dako. Dako, kay tulo na siya. Wala ikubag, no? Wala lang ba mo. Ay, kani siya, oh. Shampoo nimo. Shampoo. Oh, daya mo. Ana pa ko shampoo. Kay shampoo with conditioner ba na siya. Mm. Ay, wakay ba kanan? Katong mga Bisaya nako ba O, kana siya. sa pagtanaw sa kudan Kay dili na siya tayon. Gagmay Dili man. tayaon. Kaya dako na siya. Kani may dako kaayo, no. Oh. Kana. Tagpila man pud sa ning dako kaayo. Price ani. Nara. 280. Ako ko na siguro. Kaya kana lang sana ko unahon ang kuan. Kani siya kay dako siya, oh. Dili siya tayaon. Ay, di na tayaon. Basta na alam mo ko na siya. Sige, puho na lang siguro. Pila tarang siya dam. Duha ka 155 sa 450 ka nang araw. Shampoo and conditioner ni siya. Dala na siya. Kung Lahi sa na siya. shampoo to siya. Pwede na na. Sada kay mo dali mo sa ero anak. Shimmer siya. Napamandad ko po Ah, noon. napa. Oh. Naunat na na to. Ay, salamat ha. Thank you. Walay ikubag. Pwede, doble na lang ni silupin. Diba, sigma. Kuragi. Ano? Kani dako na dyan noon kayo. Hey, salamat ha. Okay. May cage po. Di ako karon sa hinuog kay na ako'y tuyo diri, then napod sad ko'y gi palit nga bahog kang miyo. Unya karon nagbaklay-baklay na sad ko nabi Jollibee dani dapita guys, pero taman rata sa tan-aw kay was dada ox ako gyud gi priority ang pagkaon ni Miyo kay magunsa na lang og walay pagkaon si Miyo. 3 ka kilo ang akong gipalit, unya nagpalit pud sad ko 1 ka kilo beef ang flavor, unya ang katong 2 ka kilo chicken flavor. Nya lagi nakahuna ko nga mag-snacks ko. Nya baklay-baklay ko paayon ko adto karon sa atbang sa public market sa Hinguog kay naa may street food dito guys. Datong niagi nag-anha ko nag street food gihapon ko, pero dapat jud likayan nato ang kanunay pag street food kay dili na makaayo sa lawas. Pero dili man sad kanunay guys nga nag street food ko kanaramang time pod sad nga was dada ox was dada ox. Nya karon patabok na ta kana laging hadlukan ta magtabok kinanglan tan-aw sa jud tanok kay dili ra ba jud kalikayan ang disgrasya. Mao nang kamo sad guys, amping sad mo kanunay diha sa inyong kaugalingon kay ako ag amping pod sad ko sa akong kaugalingon, pero si Mario walay pag-amping sa iyahang kaugalingon. Bahala na siya kung unsay iyahang gihuna-huna sa iyahang kinabuhi, basta ako wala ko nagkulang sa iyaha. Nya di ana ta dani dapit sa Mercury Drug. Nya ang katungkuan atong anhaan nga street food di ana nakaabot na ta dani. Nya naay hotdog dani. Akong giganahan daton miagi nga nag street food ko katong hotdog nga naay cheese. Nya sa papangutana nako kay wala may cheese na nagproceed ko dadto sa naay tinai-tinai sa manok daw, butsi-butsi sa manok daw, pako-pako sa manok, basta mga kuan, mga chicken flavor siya guys. Nya dana ko nag snack nya kay naamay kanon, nagkaon na lang sa dayon ko. Nya di ara abot na ta. Ano ko ako? Pati lang ni sida. Singko na. Hindi mo kaon na ni? Pwede ka daw. Kaon ba na? Kaning lumpia pila ni? Singko. Singko pod ni. Dayon ako ilain ha. Dua po. Oo. Ano yun?
Este. Oh, Tio. May gloves, Tio. Oh, Tio. May kuha sila para sa... Mga ito saan? Gloves. Ay, ayan na lang. Ayan na lang. Yan ako. Tinalang ka? Midyas, mga tag. Ayun. Kata ni mo lang? Ang ikaw na lang, sudlan, nga lang, Madiro. Yan, Oh. Madiro, masudlan, di man nga lang, silupin. Ay, gato Iti. ulit. Kaon sa tag-iti. Madiro din. Kalungan mo yung mga. Kan ka isol? Di mo kita magkita kay. Nay bakbo, nay unod dam. Nagol dam. Ato unod. Oh, pitso. Ang yung balay. Oh, naglap siya. Di ba, nasulod sa. Ayan na. Yap. Una pa sa iyo. Kani, sugan ta ni. Ngayon taga. Ay, parang nagkawas na lang niya. Sulod, yan kami gawas na lang. Midyas. Ya. Glass ka daw? Ayaw na. Midyas, oh. Mga tag. Oh, mga tag. Sige. Unsa ka nun diri anti-anti no? Anti-anti. Kaya ni Jason kay Lubat. Lubat na lang oh. Tayo mo lang. Tayo mo lang. Isa. 5. Hoy. Labi lang lumpia. Pidugagan ako duha ha. Oh, kain niyo. Dibalik upat ka lumpia duha ka kinain. Dakakan. Ina 3 daw. At bang rin siya sa kuan? Tayo mo damo. Public market sa mo. Oh. Tayo na damo. Yakult.
Sila ko na ako Upat ka lumpia, duha ka tinai, isa ka kanon. Ay, kung ano? Salamat ha. Sa vlog. Sa vlog. May salamat ha. Thank you pala. Pila? Cheese? Isa. Sorry, masad kumi. Wala mo kong kabalukod. Pues salamat ha. Kaya na human na malagi ko og kaon naghinay-hinay na sad ko og baklay diha paingon sa terminal og nabusog sad ko sa akong gikaon kay nakapangtulak pod sad ta og buko juice. Unya diri dapita na ay nag-display po diri mga tanom. Ang uban na mga mahalon na ay mga bulak. Unya gustong ta ko mopalit pero was pa that's ox. Unahon sa nato ang mga priority sa atong panimalay. Nag-display sila diha kay padangaton pesta pero pagliwas pesta mamahawa sad kuno na sila diha. Unya na ako'y nakita nga kapayas gisulod sa kaang pwede na sa diay karon ibaligya ang kapayas isulod lang sa kaang. Bitaw paingon na ta sa terminal guys kay mopauli na ta. Timing kaayo kay pag-abot na ako sa terminal na anay bus paingon sa Cagayan de Oro kana ang akong sakyan kay mulabay man na sa Balingwan. Nanganaog na ang pasahero unya pagkahuman og panganaog sa pasahero nagsaka na sad ko og timing sad kaayo kay kani nga bus nga akong nasakyan karon dili siya ingon nga puno. Naay usahay nga puno ang mga bus. Mao nang naasay tendency nga magtindog na lang ta. Pero ako kung dili ko agdali dili gyud sad ko agsakay sa bus nga magtindog kay ngano nagbayad ba ta unya nganong patindugon man ta pero naalagi usahay nga gadali ta mapugos na lang gyud sad ta og sakay nga magtindog nya karon larga na ang bus.
Kanang time nga aglakaw ko agkabalaka pud sad baya ko diri sa bukid nga agtuyok ang akong hunahuna kay naa malagi tay mga buhion na ay baka labi na karon naa pud sad baktin na ay iring na ay iro naa pud sad si Mio nga ati manunon. Si Sherwin dili nato agkasaligan kay aglakaw gyud na siya pangita og tagay karon naa siya gipamati nga ubo taod-taod na ra ba naa. Ako siyang giignan nga agpa-check up me daw ipaibot pud sad ang iyang ngipon kay agingon siya nga sakit ang iyang ngipon usahay. Unya dili gyud sad siya agpa-check up. Ako nang gitsatan ang asawa sa iyang uyuan nga si Sherwin na anay gipamati nga ubo dili agpa-check up. Bahala siya guys basta ako gibuhat na nako ang tanan nga mahimong okay me. Okay ang among pagpuyo pero siya walay paghuna-una sa iyang kaugalingon. Muna sa akong amping sa akong lawas pero siya walay pag-amping sa iyang lawas. Padayon lang gihapon sa tagay. Sigarilyo niya magsilbi ang lawas dana. Mao nang bahala na guys, basta ako padayon ko kung unsa may kahimtang nako karon, padayon ko basta giigna na nako na siya nga ulahi ang pagbasol. Nya karon guys, salamat jud kaayo sa inyong tanan. Salamat.